ug labi sa tanan lahi naman gud ang panahon ron sir kay dili na pareha sa una ba. Oo. Kay tungod sa COVID mo nang nawala ang face to face. Oo. Kay kuan man. Wala mga estudyante karon wala na kayo sila kuan sa ilang kaugalingon, wala na sila disiplina. Mo nang mas okay nang ipalik na to ang ROTC Okay. para ma-discipline po nato ato ang kaugalingon. Maayo gud na, no? Ay, sir. Kay bisan ako sa una nakaagi ko kung high school ko, no? Yapasay ko na C81, no? Sir. Man C81 gyud, no? Ay, sir. When I was high school, no, sa Don Pablo, Ay, sir. Cat 1. Ayun na kay makabalugid ka pa sa madisiplina gyud, di ba? Ay, sir. Oo, kaya mga lain karon, dili na kabalo, di ba? Laon si gyud. Wala. Di ba? Ay, sir, Laon wala. si ang lain, walay makaagi og kwan, si 80. Eto ya pasaba to si 80. Nanuay. Ay, mga lain, wala, di ba? Mas mabuti yan. Wala ko maskin ako pabor gyud ko. Pabor gid sir. Oo. Na kuan ibalik na to ang mandatory ROTC ba. Okay. So, salamat sa imuha, no? Mr. Chris Gali Bugwat, no? Graduating student of ZSCMST. Okay? Thank you sir. So, mga kasisid, nadimi birada ay Leo Carta. Anyway, no? Manggrit ana este Papa Joms, manggrit yo kon papangyeng pati kon Lola Rosa Antititing and Ninay Jessie and Ninoy Brian Alina Kanukutan from Arian, si Arian Ventura. No? Ikaw ba sig nakagusto i-greet? Mag-greet ako sir. Kinsa man imong i-greet? Greet day na mo ang amo ang pinaka-snappy diri sa semi. Aha. Greet na ko ang pinakagwapo na si Sir Dahay. Okay. Oo. Imong mga kuan, mga friends, imong uyab. Greet po din ako akong uyab Ah. nga nasa ilang lugar karon amping lang diya. Okay. Okay, mawala to ha. Salamat ha sa imo ha. Okay mga kasisid, na dimi birada ay Leo Carta. Ang oras natin alas 2:07.